Hello. Muna palkata. Seedlings ni siya. More than 3,000 seedlings ang seedling ni tatay. Then usually mga panay daghan pa sa balay. In mga almost 2,500 na ang natanom. Pero kuan ka ng nangamatay ang uban. So karon ang among buhaton maghulip mi. I-replace na mo tong namatay nga palkata, amo ning ilisan ani. Iilis na mo ni siya sa katong mga namatay nga palkata. Kung wala na buhi. So I have these things. Muna among itanom karon adlaw kinitanan. Okay?